gusto niyang kabus nga tao kung usang fit siya. Og ang nag-antos kung wala gayoy mo tabang kaniya. Maluoy siya sa mobsanon og sa kabos. Ang kinabuhi sa kabos iyang luwason. Ang katarong mo lang sa iyang panahon, ug ang kahimpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Daygon ng Ginoo ang Diyos sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalakang mga buhay. Og daygon sa kahangturan ang iyang makimayaong ngalan. Mapuno unta sa iyang himaya ang tibok yuta. Amen, amen. Ang katarungan sa iyang panahon, ug ang dahing